Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga MK. Hingkod ang pangidaron, minyo ug may tulo ka mga anak. Taga Cebu City, pero didto gid ko mataw sa Surigao del Norte. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong PSA birth certificate nga lahi ra sa akong gida nga apelyado sukad pa sa akong pagkabata. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma, mundang na lang siguro ko sa pag-eskwela. Uy, ngano man MK? Nakasabot man ko sa tong kalisod, ma. Napakoy ibang mga igsoon nga nag-eskwela. Mugifoy na lang ko alang nila. Pero nak, anugon kaayo. Mag fourth year college ka na unta. Okay ra, ma, uy. Ang uban gani, wa man gid makatungtong og college. Makakita na kong mayong trabaho ini sa Cebu, ma. Unsa? Sa Cebu ka mangitag trabaho? Daghan man kasudlan dito nga trabaho, ilabi na sa mga call center. Makasudlan ko anak, ma. Og ganahan sad ko sa maong trabaho. Oh, nahala sige. Mangayo niya ko skikip ni mo nga mga importanteng papers na ako, ma, ha. Aron gamiton nako sa akong pagpang-apply ba. Oh, sige, sige, MK. Ako man ang gipangtaguan gyud. Unsa ba imong mga gikinahanglan nga dad-unon, ha? Siyempre, ma, labing siguro ang birth certificate, ang akong high school records, o uban pa. Ah, nahala sige. Akong kuhaon. Ah, kani kani. Imo haman ni. Kaning mga diploma nimo. Kinahanglan pa ba ni nimo? Ako lang sad nang dad-on, ma. Anala sige. Kay imuha man gyud ni, dad-an na lang ning tanan. Ah, kani di ang birth certificate nimo oh. Ay, kani, importante gid kay ni. Naala, dada. Hala. Wala gini pirmang papa, ma. Ha? Aw, ako ra man gud ni pirma ni ana. Di ba kinahanglan mang mopirma ang papa sa birth certificate sa anak mo? Nga buot ipasabot, i-acknowledge sa amahan nga iyang anak ang bata. Ay, gikinahanglan pa bagod na nga apelyido naman ni Papa nimo diha ang gida. Oh, oh noon. Parilya na diri ang akong apelyado. Salamat kini ma ha. Kay importante gid kay ni na akong birth certificate sa akong pagpang-apply trabaho sa Cebu. Hi. Ay, nauna diri kag abot dinhi sa atong boarding house, May. Oh, Nagyawi-yawi pa ko. kumusta man ang pagpang-apply ni magtrabaho? Nadawat na ko, day. Pero daghanas ang requirements, uy. Kinahanglan di ay nga may record na ko sa SSS, sa Pag-ibig, sa PhilHealth, ingon man sa atong TIN. Aw, oo. Ingon ana sab ko sa pagpang-apply na kong trabaho. Pero dali ra man na. Basta na lang kay kumpletong requirements, labi na sa PSA, birth certificate nimo. Ha? Unsa man ang PSA birth certificate? Aw, kay naman ko'y nga birth certificate diri. Asa ko no, kung sa PSA ba na nimo gilukat. Dara, kalit. Uy, hala. Di man ni PSA birth certificate ang imo. Unsa? Pag pirmero na kong pang-apply trabaho, wapagit ko'y kalibutan unsa ng PSA birth certificate ug unsay kalahian ini sa dana akong birth certificate gikan sa lugar nga akong natawhan. May nalanggani kay gidawat ra sa first company nga akong gitrabahuan ang dana kong birth certificate ug wa na ko makalukat og gikan sa PSA. Kay kining bag-o lagi kang nangitag trabaho, gusto tang makatipid sa gasto. Og mao na kining akong gigamit sa akong SSS, sa Pag-ibig, PhilHealth og company records. Nabalhin-balhin na sab kog mga laing kompanya. Naminyo og nanganak nga gamit nako ang birth certificate na nadana ko ang apelyado ni Papa. Hangtod nga, sa last na company nga akong gitrabahuan, Gi-required gyud ang PSA birth certificate. Maong napugos kog lukat. Unya, Ha? mao na ma. Imo mga apelyido din akong gidasa kong PSA birth certificate. Uy, naunsa man na? Nga sa imong birth certificate diri sa ato sa Surigao, kang papa man imong apelyido na ang imong gidang apelyido. Lahi di ay ang record diha sa Cebu. Sa PSA, ma. Muli ko diha, ma ha. Kay lihokon ko ni. Pastila no, uy. Ang apelyido ra ba ni Papa ang akong gigamit sa mga birth certificate sa akong mga anak? Uy, unsa ko ng pagkahitabo, AMK? Diya na ta magsulti nag-abot na ako diha sa ato, ma. Mapauli ko. Kay magsusi ko ani ko na unsa o ngano ni. Oh. Morning nakuha na kong akong birth certificate sa PSA, ma. Pa. Uy, apelyido to ni sa imong pagka daga day ima. Wala, uy. Kanong nahitabo man na dong Nestor? Ala, wa sa ko mahibaw ana uy. Susihon tanis sa civil registrar, ma. Pa. Natawo ka ma'am 1992 ug nakasal sila si ma'am ug sir 1994. Ah, oh, tinuod ka na, sir. Kaning live birth nga inyong gikuptan, posible nga wa ni ma-forward sa PSA. Kay wa mo guni pirma nimo sir nga magmatuod nga ikaw ang amahan. Ingon man gud to nga dili pa ko pwede nga mo pirma kay dili pa mi kasado ning ako asawa. Pero pwede ra nga makada ang among anak sa akong apelyido. Dili sir. Kinahanglang mo pirma ka gyud unta sa likod pang matuod nga gi-acknowledge o giangko nimo nga ikay amahan sa bata. Unya. Unsa may sulbad anang tanan, sir? Grabe ang akong kahasol ning higayuna. Ilabi pa kay ang middle name sa akong mga anak, mao ang apelyido sa akong papa. Ug ang tanan sab na akong records sa SSS, sa Pag-ibig, sa PhilHealth, ang TIN ako. Basta ang tanan apelyido gyud sa akong papa. Only to find out nga apelyido diay sa mama ang akong record sa PSA. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, kung wa day pirma sa amahan ang likod sa live birth sa bata, dili day makada ang bata sa pilyado sa amahan? Unsa naman lang di ay ng mga bata nga mga OFW ang amahan ug wa ang presensya sa pagkataw sa bata sa ilang papa? Ikaduhang pangutana. Nataw ko 1992. Gikasal sila si mama ug papa nako 1994. Maubasab niya ang hinungdan kung nganong wa dawata sa PSA ang pagdako sa pilyado ni papa? Ikatulong pangutana, unsaon man nako ini nga sa PSA birth certificate nako, kang mama man di ay nga apelyado ang akong gida didto. Ug sa akong school records sa SSS, Pag-ibig, PhilHealth og TIN number, apelyado man ni papang akong gida. Asa may usbon nako ini? Ikaupat og katapusan. May tulo na sab ko ka mga anak nga nag-middle name sa apelyado sa akong papa. Unsaon man ini nga sa akong PSA apelyado man di ay sa akong mama ang akong gida. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, MK. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Batanog. Ako karong adlaw ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana at mga problema na may punto legal. Of course, sa mga pangutanang medical na as Dr. Rene Obra to the rescue, mauna nga ay na ninyog dugaya, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw hinaot unta nga sa matag adlaw nga maminaw mo sa ato ang programa na agid mo'y makuha nga inspirasyon, pagtulunan, kaalam, of course, lingaw pod no sa mga drama nga inyuhang mapaminaw matag adlaw. Mauna gyud nga sa mga nagpada silahang mga suwat namo. Agoy, paabot-paabot lang gyud gamay guys ha kay usahay man gud. No, first come first serve man ta, no? Magpaabot ta sa ato ang mga letter senders kung kanus-an nila. Dili letter sender, sa ato ang mga script writer kay first come first served man, no? So makauna lang, no, nga og pada mo puy unang mahatagan. Busa aamo sad yung hangyo ninyo nga when you send letters, kumpletuha pat lihok ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana, mga problema, para mas masabtan sad yun na namo, mas klaro pud ang amo ang mahatag nga tambag ug tubag, guys, ha. Ang drama sa kahanginan, ato ang letter sender si MK. Si MK, wa ni siya musulti kung unsay iyahang tinuod nga nga banga, no? Ato lang ning taguon ang iyahang ngalan, no? But gipadani sa kini ang akong suliran official writers page from Cebu City, pero natawo siya sa Surigao del Norte. Naa man gud siya problema sa iyang birth certificate kay ang iyang mga apelyido lain ang iyang gidasukad pagkabata. So di man gud to lahi to nga apelyido. So una niyang pangutana, kung wala day pirma sa amahan kay illegitimate, no, ang likod sa live birth sa bata, dili di ay makadala ang bata sa apelyido sa amahan? Unsa naman lang di ay ng mga bata nga mga OFW ang amahan ug wala ang presensya sa pagkatawo sa bata? Atong klarohon unsa nga klaseng amahan. Ang amahan nga illegitimate ang bata. Meaning to say, wa na minyo ang papa ug ang mama. Wa na, di na kinahanglan. Ang kanang sa likod nga portion sa live birth nga akong ginasturya sa inyo ha, ang gamit ana is kung illegitimate ang bata. How will you know kung illegitimate ang bata? Kay wa na minyo. How will you know sa birth certificate? Kay naman ay portion. Name of child, name of mother, name of father, date of marriage. So kung naay date of marriage, pasabot ana minyo sila. So automatic nga ang dalhon nga apelyido sa bata nga legitimate kay minyo ang iyang ginikanan, ang apelyido sa iyahang papa. Dili siya magdala sa apelyido sa iyang mama. Middle name yang ang apelyido siyang mama, mo iyang middle name. Ang apelyido siyang papa, mo iyahang last name or surname. Ang kaning sitwasyon nga illegitimate ang bata kay wa na minyo ang mama ug ang papa. So blanko na dinha ang date of marriage. Usahay blanko pud ang papa, anon. So wa gyoy pirma dito sa likod sa live birth kung anon ang papa. So ang apelyido nga dalhon sa bata is ang apelyido sa mama, no? Unya, kung pananglita na ay ngan sa papa sa atubangan pero walay date of birth, dili sad na automatic date of birth, sorry, date of marriage, dili sad na, guys, automatic nga madala na sa bata ang apelyido sa papa. Didto na na magamit ang kanang pirmahanan sa likod sa live birth, which is called acknowledgement of paternity. Unsa may pasabot ana? Nga maski di mi minyo, giangko ni nako nga ako'y papa aning bataa, mga mahan ko ug buot ko nga modala siya sa akong apelyido, no? So kanang imong giingon nga OFW ang bata, depende kay kung pananglitan minyo ang amahan ug ang inahan, automatic man na maski OFW pa, di man kinahanglan mo pirma. Pero kung wa ni na minyo, unya kinahanglan na i-submit, unya ang kunon sa papa, pwede na siyang iapas, no? Kung nahuman nag-file kay naara man gyud na period, no, kung kanusa nato taman i-file ang birth certificate, no, sa bata, ang live birth, kay para ma-process ng iyang dokumento dito sa local civil registrar ug sa PSA, pwede na nato iapas. Kung mauli na ang OFW nga papa, aw iapas nato ang acknowledgement of paternity. Diha pa na pwede dad-on sa bata ang apelyido sa iyahang papa kung na-acknowledge na siya. Kung illegitimate ang bata, ha? Ikaduhang pangutana, natawo kuno siya 1992. Ikasal ang iyang mama ug papa pagka 1994. Mao ba sab ning hinungdan nganong wala dawata sa PSA ang pagdala ko sa apelyido sa akong papa? That is correct. Kay ngano man? Kay at that time ang basihan man gud nato ani kung unsang apelyido ang atong dalhon, ang atong basis ana will be the date, ang status nato at the time of our birth. Ang status kung kanusa ka gipanganak, no? Kung unsa ba, minyo ba ang imong mama ug papa pag 1992. Unya wa pa man sila na minyo. Ang angay gid untang buhaton ato, di gid unta ni problema, perting sayo na ani nga pagka minyo nila pag 1994, gi-process unta to nila ang imong legitimation. Kay pareho ra man ang imuhang mama ug papa, unya naminyo man sila, no? no? Nya at that time, only then nga pwede na ka nga makadala sa apelyido sa imong papa kay nausab naman ang imong status from an illegitimate child to a legitimated child, because the act of marriage sa imuhang mama ug papa will make you a legitimate child. Ikatulong pangutana, unsaon man ako ni nga sa PSA birth certificate nako kang mama man di ay ang apelyido ang akong gidala didto? Ug sa akong school records, SSS, PhilHealth, TIN, apelyido ni papa akong gidala. Unsa may usbon nako ani? Pagkasayon, ang imong usbon ang imuhang birth certificate, no? Kay ngano man? Kay supposed to be baya, ang sundon dapat aning imuhang school record, SSS, Pag-IBIG, PhilHealth, TIN is ang nakabutang sa imong birth certificate. Unya, pwede man na nimo i-change. Okay, na legitimated man ka. So, pag-process na lang sa legitimation, no? Ipakita ang birth certificate sa imong mama ug papa, ang ilahang marriage certificate ug ang imong birth certificate. That is all you need. I-process na nimo, I think basin kay taga Surigao man ka, i-process na nimo didto sa local civil registrar kung asa ka nataw. Kay adto man ka didto na rehistro. Kadali pag gyud kaayo na. And di na ka magproblema. Okay na kay ngano man, consistent naman ang imuhang birth certificate sa imuhang mga school records. Okay? Katapusang pangutana, may tulo na sab ko ka mga anak nga nag middle name sa apelyido sa akong papa. Unsaon man ni nga sa akong PSA, apelyido man di ay sa akong mama ang akong gidala? Like I said, process of legitimation. I-process na ang imuhang legitimation, di gyud na problema. That's very easy, no? So wala gyud problema nga buhatonon ninyo. I think that's not going to be a problem or concern para sa mga what do you call this, sa mga records nimo kay ma-consistent naman siya once ma-okay na ang legitimation nimo sa imong birth certificate. And kompleto ra man po na ang mga documents. Kibaw ka unsa ra need? Oras, gahinan og oras. Ikaduha, pasensya. Kay usahay, magbalik-balik kung dili kumpleto ang requirements. So, pwede jud kang moadto daan or you look at the website kay naman yung mga requirements na kabutang didto, unya andaman na daan didto. Usa ka moadto para di ka magbalik-balik. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namin nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kay salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod na sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.